Gisusi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang kahimtang sa Mananga River sa Talisay City, diin gibanlas ang pipila ka mga panimay. Sa iranta sa live report ni Fem Marido Mabo. Fem? Yes, human sa kapindwa kabuan nga pagdua o pagbisita o pagsusi ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Mananga River sa Dakbayan sa Talisay, kaganiha subli na usab nining gisusi ang Mananga River alang na matud pa sa short-term o long-term solution. Usa sa tumong matud pa sa pagduaw ni Dizon maong paghatag og short-term solution aron dili na mahitabo pa pag-usab ang kadaot atol sa pagkusukuso sa Bagyong Tino nitong Nobyembre 4 sa miaging tuig. Gibanabana ang mukapin sa 1,000 ka mga panimay daplin sa sapa sa Mananga ang gibanla sa pag-awa sa tubig sa Mananga. Mato ni Dizon nga mando ni Presidente Bongbong Marcos nga sa pagsugod ning tuiga makahan-ay ang DPWH og flood management situation sa Cebu nga magsilbing usa sa mga priority project nila karon tuiga. Usa sa short-term solution ug nga kinahanglang masugdan na mao ang pagpalapad ug pagpalawom sa sapa sa di pa ang ting-uwan. Gisugdan na kini sa DPWH didto sa bukana sa sapa sa may Dumlog ug Barangay Biasong. Ug mo'y buot nga mapatuman usab sa daplin sa Mananga River sa habig sa mga barangay Lawaan 2, San Isidro, hangtod na sa mga barangay sa Tabunok, Lawaan 3 ug Pasaka. Hinungdan nga gipabutangan na kini nining mga orange pole o barbed wire nga magsilbing markers o cordon nga di na gyud tukuran og mga balay. 15 ka metros ay sig kahabig gikan sa sapa. Ang 15 metros ay sig kabahin sa sapa gamiton aron mapalapdan og mapalawman ang sapa sa Mananga. We will look at all the intervention, short term, long term. Yes. Di ba? Yung long term, yung mga dam sa taas. Yes, sir. Pero long term yun eh. Di ba? Pero yung pinaka-importante sa akin, yung short term between now and the rainy season. Then, we will present it to our TWG, to the experts. Sige. They will compute and simulate the effect. The 6 months of 2026, our number one objective is to widen the river. Kasi kaya tayo nagkanda sira-sira dito, residential areas, is because the river is very, very narrow. We will continue coordinating with the mayor, pati yung mga matatamaan na lupa kasi I have intended na magkaroon ng tinatawag na water impounding before the housing para wag lalalim ng ganon kalalim yung baha. Kami sa city, kami kanina area gani kanang importante na kami pwede na gani na kami sa ekwipo. Basta muingon lang unta si DP na mutabang sila unsaon pagkabkab manasa pangbutang para malimpyo na ni siya diri. Na natay pakita first na malimpyo ni, then we move forward. Murag ato lang ganing i-quadrant by quadrant kanya tong una. Kaya kung kausahon na to, di ta mahuman. Laing gitutukan sa DPWH ang pagpangita og relocation site sa mga mulupyo nga apektado sa pagpalapad sa sapa sa Mananga. Subay niini, mga ugtabang sila si Dizon ug Talisay City Mayor Samsam Gulya sa lalawigan sa Sugbo sa pagpangita og luna nga kabalhinan. The President also discussed this with Governor and with the mayors. What we are asking, the national government, the NHA and DSUD will provide the housing, will build the housing. But we ask from the provincial and the local governments to identify the land. Actually, ang mga tent cities na mo karon amo ang mga areas na asa nagutang og relocation sites is nag-abang mi. Kay wa man mi mga yuta na dagko sa Talisay. So kung makatabang lang unta ang national government na makanami yuta, all the way better. Kasamtangan naa pa sa tent city o evacuation center ang mga nawagtangan og panimay sa Talisay City. Samtang says matod usab ni Dizon nga bisitahon usab niini ang Butuanon River ug pakigtagbuan ang mga mayor sa syudad ug kalungsuran nga grabe usab napektuhan sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino niadtong November 4. Samtang gidugang usab ni Dizon nga mobalik siya sa Mananga sa Talisay City uban na niini ang DNR Secretary posibleng sa sunod buwan. Says, Dagang salamat, Fem Marido Mabo.